Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Atong iampo padayon ang atong katawhan, labi ng atong mga leaders nga malig-on ta sa pagpakigbatok sa sala ug mahunong ang atong mga sala karon sa kaning pag-away-away ug ang pagsigighimog mga pagdaog-daog sa ubang mga tao labi na gyud sa mga kabus. Ang ato sad nga mga benefactors and donors atong iampo nga sa ilang pagsigig pamalit og mga slots alang sa ato dinhing mga proyekto, hatagan sad sila sa Ginoo sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag. Ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako sa ato pa sa akong pagkatawhanon. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa maayo, dili man ako makahimo. Dili man ako makahimo pagbuhat sa maayo nga buot kong buhaton o gibuhat ko hinuon ang dautan nga dili ko buot buhaton. Kung gibuhat ko ang dili ko buot buhaton, nagpasabot kini nga dili ako maoy nagbuhat ni ini, kundili ang sala nga ania kanako. Busa nasayran ko kining usa ka balaod nga sa higayon nga gusto akong magbuhat sa maayo, ang dautan hinuon ang akong mabuhat. Sa akong kasing-kasing, nakagusto ako sa balaod sa Dios, apan aniya usab kanako ang usa ka kinaiya nga sukwahi sa balaod nga nagustuhan ko, ug kini nagulipon kanako sa balaod sa sala nga ania sa akong lawas. Pagkaalaot ko gayud, kinsabay muluwas kanako gikan niining lawas nga nagyudyud kanako ngadto sa kamatayon. Salamat sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesu Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. balaod o Ginoo. Tudloy ako
tago, tudloi ako sa imong kasuguan. Tudloi ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Maghupayon ta kanako ang imong kaluoy, sumala sa imong saan, ngadto sa imong mga sulugoon. Tudloi ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Alleluia, alleluia, wikain mo, oo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, moingon dayon kamo, muulan dili madugay, og muulan gayon. Og sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros, moingon kamo, muinit karon og muinit gayon. Mga tigpakaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona, ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya taralon ngadto sa maghuhukom ug itugyan kaniya ngadto sa pulis ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timan ikini dili kagayod buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si San Pablo, mga igsoon, sa unang pagbasa mi deklarar nga wa gyoy maayo diha kaniya. Talagsaon ning tao no nga moangkon nga wa gyoy maayo diha niya. Lingay mong tupad ning na moangkon ka nga buangon ka. Talagsaon bitaw. Tanawa si San Pablo, nasayod ako nga wala gayoy maayo nga ania kanako. Kinsa nato dinhi ang musangyaw nga wa gyoy maayo diri nako. Purti na tong paningkamo to nga nindo tatanahon sa uban. Pertim kanyong color sa inyong buhok, kiss-kiss anang kilay, paputi anang naong, alam make-up, lipstick, alam terno-terno anang inyong gipang
sulob, butang-butang anang mga brunda, bisag unsa na litong kani sutana-sutana para lang gyud nindot tan-awon ba. Di ba? Unya si San Pablo ni deklarar nasayod ako. Unsa may pasabot ana? Si San Pablo nagtudlo nato, be in touch with your heart. Susiha ang imong kasing-kasing, ang imong yung tinuod nga pagkatao. Kay kinsa ra may nasayod, kinsa ta. Ikaw rasad. O ang Ginoo. Kay nasayod man siya sawa nato gisulti. Sawa nato gideklarar, nasayod siya. Muna nga si San Pablo sa iyang paningkamot nga masuod siya sa Ginoo, iyang gideklarar ang kamatuoran nga naa niya nga dili makita sa mga tao sa gawas. Tanawa ko na ko ninyo, unsay tanaw ninyo nako, maayo o buangon? Sige, kinsay mo ingon, ikaw pader, akong tanaw nimo, buangon ka. Tasa nga mo? Paggawason tagyod kas misa. Ano ita joke ra na. Dili na. Og mutan-aw nako, siguro gyud ko in general natingali pipilang jutayra. Bisan diha social media kanang akong mga homily, di ba? Na kuan-kuan man sa kuaning social media daghan man sang gasunod nako ani. Naa man gyud mo comment nga binuang, kana bang makasaway gid nako ba? Pero og imong tan-awon, naara na sila sa mga 10%, labing taas tingali 20%, pero 80 to 90% sa mga mag-comment nako, nindot gyud ang ilang i-comment. Ana, sa inyo nang nakita. Pero ako mo imutan-aw nako, ako gyud ba? Makaingon jud kong wa gyud koy ayo. Ngano man, sama ni San Pablo, matud pa niya, na ako'y nindot nga giplanong buhaton, pero ang akong buhaton ang wa nako planuha. Ang di nako gustong buhaton, mao'y akong gibuhat. Ang gusto nakong buhaton, dili na noon mo'y akong gibuhat. Ako, kamo, parihatag experience, siguro gyud ko ana. No? Ay, klaro na yung mga naw. Muna, matud pa ni San Pablo, doon na di ay duha ka buok balaod nga naglihok diri nako. Ang balaod sa Dios o ang balaod sa sala. Di kita gustong makasa. Way tao ay nga mopilig sala. Pero kining balaod sa sala, mura ni siyag muyud-yud nato, muguyod nato, mamugos nato, pagbuhat sa dili nato gustong buhaton. Kinsagong banaha gustong mangabit, kinsagong asawaha gustong mangabit, kinsagod nga government official nga gustong mangurakot. Waoy, naabagoy nag-ingon diha, butari ko ninyo kay mangurakot ko. Waoy, wajud. Pero ang sala nga nag-operate diha nila, diha nato, maunay nagtudlo nato pagbuhat sa ikauwaw natong buhaton nga mao ang sala. Wa gitaw nga ipagarbo niya iyang sala. Tanawag na abay nangangkon diha nga nangurakot sila. Wa oy, kay ikauwaw kay na. Moingon gina sila, sige, suway sakop, kasakop ba mo? Basta di jud ko mo angkon. Mo na ingon sila, wa gid kawatan nga mo angkon. Wa gid na. Tanawa karon no, unsay nahitabo, magkatawa ta. Ang present nga isyu, flood control, PhilHealth corruption, mga budget sa agriculture corruption, sa education corruption, mao na roy present issue, og sa military corruption, kanang agriculture corruption, mao na roy mga present. Tanawa, og mosunod mo sa atong social media,
mas nindot mang social media karon kaysa newspaper. Sorry sa inyo taga newspaper. Kaya nga naman, ang social media man god inig kahitabo karon ikahapon na. Usahay noon, fake news pod, abisan ang kanang newspaper, fake news man sa uban diya. Pero ang ako lang paspas kay ba, katimbang-timbang kita. Ako man nang tan-awon, dili speakers, ako man ang kuanon. Nindot man sad, mo lagi mahurot sa datong oras nung si paminaw. Mo ginay di nako gusto untang buhata. Pero magkatawa ko ba, ang ilang gipanghisgutan sa ato rong present administration gikan sa atong executive, sa atong DOJ, sa atong Congress, sa atong Senate, o sa atong ganing sa panangusada judiciary, ombudsman, ang ilang gipanghisgutan ang kadtong mga kaso niadtong 2008, 2016, 2022, 2019. Ang mga na hinungdan nganong ang atong former President Rodrigo Duterte to anaros dahig, ang kaso mo na niya atong 2011, nga ris 2019, mo man na ang mga kasuha. Karon ana si bagong nibuto ang atong bagong ombudsman tira dayon siya ni sana Senador Joel Villanueva nga doon na siya kaso atong 2008 nga gitagaag pronouncement pagka 2016 nga iya dayong giutingkay nga iya dayong suwatan kunog letter ang Senate nga ipa-disqualify ang pagka senador ni kuan ni Senador Joel Villanueva. Nya kay ni presentar mo sa Joel Villanueva nga na-reverse na dito pagka 2019, iya na sang giatras ang iyang kaso kana kuan ba nga nang unsa na hibaw ko nga kanang ilang paghisgot sa mga karaan nga mga kaso aron tabunan ang present issues. Nganong ilang mang tabunan kay ang maigo ang present administrasyon man. Ang present administrasyon mo nang niingon si Kristo sa atong ebanghelyo karon, mga tigpakaaron ingnon. Nganong tigpakaaron ingnon man ta? Matod pa niya, may kaimong mubasa sa sa tingin gingon diri. Mga makamao kamong mga tigpakaaron ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway, sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona. Niining panahona pasabot this present time. Unsa may kahulugan karong panahona nganong rampant man ang corruption sa flood control, sa DPWH, sa atong education, sa atong mga kapulisan, hapitan ng sektor nato nga naay budget nga kwarta, nganong kusog man ang korupsyon. Tubag. Tubag. Kana. Nganong di mata ka mao mobasa ana? Nganong magsige man tagbasa atong tuas karaan? Tungod kay ang sala maoy nag-operate nato. Ang balaod sa sala ni ulipon sa atong mga leaders ug sa atong mga katawhan. Kanay atong basahon nga ang sala di ay karon maoy naghari. Ang pagkabakakon, ang tigpakaaron ingnon, ang pagkagarbuhon, ang pagkamasukanon, ang pagkaulag, kaning kaulag, mga bisyo, ang pagka-drug addict, ang pagka-sugarol, ug uban pa nga mga sala mo'y naghari karon ug mauna nga nagsige na taog antos nga wa na tay budget sa atong healthcare, nga ang atong mga public hospitals ikumparar sa public hospitals dito sa Amerika, sa UK, sa Canada ug uban pang mga dato nga nasod, ang ila ditong healthcare grabe gyud kanindot, di ba? Una ka mamatay giatiman gyud ka to the max, nga wa na kay huna-hunaon nga gasto dinhi
ultimo kunong gapas usahay maglisod pa og provide ang hospital. Ultimo gani dextrose, automatic dextrose sa emergency. Ang pasyente pangaporting pobriha maoy papaliton sa dextrose. Kay dili gani kamo palit, ipundo na diha. Ultimong higdaanan sa pasyente, usa ka bed, 3 ka buok mga nakay ang mo ang mohigda. Kuot ka diri, kuot sa kadiri, kuot sa kadiri. Unay 3 in 1. Nakasuway ba ako kanang kuan duty og hospital. Chaplain ba ako for almost 15 years kanang dias mga hospitals. Ila kong tawag-tawagon ay mga pakalawaton, ay pakumpisalon, ay hilugan. Dati sige ko atong hospital, maabot ko dito usahay sa mga kananaang anakanan. Nakakita sa ko anang nanganak. Uy, sus, dito'y akong gihilugan kay galisod ko nung panganak. Suod lang nga rin pa din. Pag suod ako, sus, managbikangkang man din ang uban dito. Naku na, ginoo ko, nakakita, nagyog ko. Secret. Uy, luoy kayo, sa public. Tak luoy lagi. Naapay na naghigda, ang kanang higdaanan sa ako ng lingkuranan unta sa magbantay, na ay na naghigdang pasyente. O di na mahitabo dito sa mga public hospital sa Japan, sa Singapore, sa Amerika, di na mahitabo dinhira nas ato. Ngano man, ang sala sa korupsyon, ang sala sa pagkakahakog aning kwarta, ang sala sa pagkamanhid, sa Tagalog pa manhid ka nang di ka mubati sa imong isig katao, labi na gid labing ubos, naghari ronato ang balaod sa sala, labi na gid sa atong mga leaders, labi na gid sa mga leaders diha sa politika. Ay mong kabalaka kami sang mga pari apil sad mianang pagkalaog og kwarta. Dili inon tanan, di sad tanan sa tong gobyerno, pero naghari in general ang sala. Ug unsaon pagbuntog ang sala? Di na ta magsigig tulisukay sa atong isig katao. Kay kanang makasasala, muatake gid na sa tao, dili sa sala. Mulihok kani ng sala, mailhan na nimo ang atakihon, ang iyang kasukan, ang iyang ipinalize gyud kanunay ang tao. Kanang tao nga giyahan sa sala ba? Labi nag leader na siya, panalitan ombudsman na siya, or presidente na siya, or gobernador na siya, mayor na siya, or pari na siya. Ang iyang atakihon, ang iyang kasukan, ang iyang yung ipanes, ang tao. Pero ang sala, di na niya hisgutan. Panalitan, inahan ka. Sigihan imong latos imong anak, kay namakak. Imong latoson. Ikaw, nga naglatos, waday ka mamakak. Hoy, imong yaw-yawan ang imong bana kay namakak. Ikaw ang asawang nagyaw-yaw, wa jud ka kapamakak. Mao tong dihay kausa nga si Kristo gidad-an og babae nga gisakpan nga nanapaw niya ang ilang balaod, batuon ning bayhana hangtod mamatay. Niingon Diyos Kristo, kinsa ninyo ang wa gyud sala mo'y unang mohapak og bato sa babae. So ang gusto ni Kristo, hate the sin, love the sinner. Hate the sin, love the sinner. Munang naingon siya, basaha ang nahitabo karon. Giharian na mo sa sala, buntuga ang sala. Kamong mga makasasala paghigugmaay mo. Magtinabangay ta pagbuntog sa sala mo na dinis atong parokya. Magtinabangay tag buntog aning sala sa pagkahakog og kwarta, mamalit na tag slots. Ipalit na ninyog slots. Ngano man ang atong slot donisyo na nato para sa simbahan. Unya ang atong matigom ana atong gamiton sa tibuok community, dili sa personal. Kay bawo na mo ana, mo na palit mog slots. Kay imo na sige hagtigom imong kwarta, matintal ka pagpadaghan ana, hangtod imo nang daog-daogon ang imong isig katao.
Kay gusto jud kag dako nga kwarta. Mo nang ato rong mga kana ganing official sa gobyerno, mga contractors, mga businessmen, gusto na kay sila kaniadto ang ilang gusto thousands raman. Karon millions na. Nya ang nakakawa na sa millions, gusto na sa siya billions. Nya ang nana say billions, hala trillion. Mao na ron ang atong utang trillions na. Ang corruption karon trillions na, sa una billions na, mangurog na tang makadungog ta, hala 10 billion. Hala kadako ana, karon yano-yano na lang nila 1.7 trillion flood control pa lang. Upat kay baw pila sad ka trillions ang sa PhilHealth or sa military or sa education, og totalo ng tanan pila ka trillions. Trillion? Kibaw ba mo og trillion? Pila ka zero ang trillion? Sus, og na atay kolektang 1 trillion pastilan ka, no? Di ba ka mabuang ang pari, no? Naagi mo hogs kolekta ba itanog hala 1 trillion cheke ba 1 trillion sus mabuang sigurong pare makabuang gyud kay nga naman wa man gyud bangkong mudawat ana nga naman daghan kitag justification kay karon purting istriktuhas atong mga bangko istrikto kay sila kaning ansa nga na amla istrikto kayo basta mo withdraw na gani kag 500,000 daghan kay kag supporting document samot na gyud og withdraw kag 1 million porting daghanang pangayoong dokumento to prove nga legit ng imong kwarta pero mangawat naging atong mga dagkong tao billions ang kawaton why documentation isud lang bag ihatod pa ngadto sa opisina nya wa pay kaso silas lang ta. Ang gagmay kaayo nga naglisod na lisod-lisoron pagyod. Ang dagko kaayo nga porti ng hayahayon pagyod. Mangagi pa nas karsada na apag magwangwang ana. Wak nato kay di gyud gustong matraffic pero sila hinungdan nganong traffic kaayo ta. Sila di gustong matraffic pero sila nagsigig approve anang corruption. Daghan ing sakyanan nga kulurong nagipang-aprobahan ug wa nay klaro ang atong traffic diha tungod kay ilang gikurakot ang budget. Mura na nung kong nasuko. Ikaw padre ba suko-suko ka kurakot baya sad ka. Mo lagi na wa gid tay ayo mo atakihon na natong sala oy. Takihon tanang sala. Higugmao nato ang nakasala. Na ako lang ning isulti, bahala na medyo lain paminaon pero ako ning isulti kay transparency man ta. 2 days ago, gitaktak na nako ang akong driver, personal gyud na akong driver nga si Edgar. Kamong uban nakahibaw na mo nga si Edgar akong driver. Akong gitaktak kay wa na siya ni practice sa Trust Cebu. Labi na gyud ang trust. Dili na siya transparent. Wa na sa kay siya mo support sa religiosity nato. Wa na sa kay siya mo support sa unity, sa service og sa technology. Wa na kay siya ana ni gamit in relation to our team. Pero ako siyang gi-assure, sobra na mga napo ka staff nako sa akong pagkapari, na akong gidawat isip akong staff, nagipangtaktak nako, apil na ang ako mga suod nga member sa akong pamilya nga ning serve nako. In one way or another, gipangtaktak nako. Kay di na sila muhaom nining akong basic principle, Trust Cebu. Sa akong pagtaktak nila, sama sa ni Edgar, akong giingnan, Gar, ang atong panaghigala forever na. You can count on me. Di na lang ta magkuyog. Hinilakay ni. Hinilakay ni. Mo sa tong uban akong mga kuan, hinilakay pod mi. Pero di na lang ta magkuyog. Na ako'y gitaktak, estudyante pa, akong gipadayon pagsuporta hangtod pag-apprentice, karon ni sakay naman.
Ambot lang mahinumdom pa bato nako. Nasa ko'y gitaktak, nasaaran ako nga tukurag balay. Ako yung gitukurag balay. Gasto ko mga hapit 1.5 million. House and lot. Pero taktak na siya. Pero ako yung gituman. Nasa ko'y gitaktak na suod sa nako sa akong pamilya, hangtod karon sige pa kong suporta niya. Nga naman, love the sinner, hate the sin. Sayon ba? Dili. Sakitan ko. Maghilak ko. And they continue abusing me oftentimes. Pero sige lang. Basta ako, ato ning hukman ang sala. Kung anhi dinis atong panagkuyog, makasa ka, magbuwag ta. Pero higugmaon gyapon tika. Ana, mo na gibuhat ni Kristo nato. Ibutang tikas impierno, pero I still love you bisag naa kas impierno. Nothing can separate us from the love of God. Ana, gilingay mo tupad. Ingna, nothing can separate us from my love. Ingna. Ingna ba? Mo na muhunong na unta tag sigig panudlo, siging panulisok, siging papriso anang mga makasasala. Ang ato untang biyaan, ang ato untang prisohon, ang ato untang isalikway, ang atong sala. Ang ato untang mga officials hunong na mo anang inyong siging impeachment, siging disqualification, siging kuan. Unya ang sala nagpadayon. Unsaon man? Ato ba nga ang atong present nga sala karon kaning trillions of pesos nga nangawagtang for the past 3 or 4 years, almost 4 years, trillions of pesos nga nangawagtang maunay pangitaa, maunay hiringa, maunay tagai og definitive and clear solutions. Og kinsay mga culprits ana ipinpoint. Higugmao nato sila, ipapriso nato ang sala. Unya kay sila may nakasa, mukuyog sila sa prisuhan. Pero ato silang gihigugma bisan pagtua sila sa prisuhan. Mo nang niingon si Kristo, I was in prison and you visited me. Ato silang bisitahon, ato silang atimanon. Bisan tuwa sa prisuhan. Kung guilty sila sa sala. Pero dili pa guilty, ayaw ipapriso. Di ba? Ngano imo maipapriso nga di pa man guilty? Nga detention na pader. Sige, detention, how long? 10 years? 3 years? 4 years? Basig mura na sad sila guilty. Sa akong 5 years sa prison ministry, naaintaw na detain nato nga mga pinirisong niabot nag 18 years, wa lang gyapoy pronouncement. Pero naay atong mga dagko eng tao, naapay existing nga kaso, mukalitlag ka absuelto. Wa pa moagi og detention, absuelto na. Pero trillions of pesos ang nawagtang. Pero ni ay accusation lang, 18 years na anas prisuhan, wa ay pronouncement. Inig pronouncement, you are guilty of lifetime sentence. Awa na. Ang kuyaw pag yun, naapag yun na-detain. Kani katawan na ni, na-detain og 13 years. Ang pronouncement, you are guilty of 6-year imprisonment. 6-year imprisonment, but he spent already 13 years inside jail. Ingon ana ang atong hustisya. Nga naman, ang sala, maoy nag-govern nato, dili ang grasya sa Dios. Love the sinner. Hate the sin. Destroy sins, not the lives of sinners. Basic na nga principle. Kung di nato buhaton, muratag mga buang. Matod pas atong tubag sa Salmo, tudlui ako sa imong mga balaod o Ginoo. The law of God maogyoy the best. Okay. Katapusang lingi sa imong tupad.
Yung na sugod karon magpakamatay nako para sa slat. Yung na sugod karon magpakamatay nako para sa slat. Unsa man na? Magpakamatay nako sa pagpaambit sa akong kwarta ngadto sa uban, dili ko mupatay sa pagsigig tigom og kwarta. Daghan nato ni patay sa pagsigig tigom og kwarta, ang nindot magpakamatay tas pagpaambit sa kwarta. Si Kristo nagpakamatay sa pagpaambit sa kaluwasan. Wa siya mo patay aron siya maluwas. Nindog ta. Mga igsoon, ang Ginoong Hesus nagsulti kanato sa angay nga buhaton aron mabuntog ang sala. Mapaubsanon kitang muduol sa Ginoo ug moingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ang simbahan mutubag sa tawag sa pagkabig ug sa pagbag-o, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga tao nga may maayong kabubuton hiniusang maghago aron maundang na ang gubat ug ang pagdumot, ang pagpanlupig ug ang inustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga mas makaamgo kita sa presensya ni Kristo diha sa mga kabus ug sa mga nanag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga masakiton mahatagan og kusog ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang atong mga kahigalaan o mga paryente nga nangamatay na, makasinati sa walay katapusang kalipay uban ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata ang among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa mahinulsulon ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tungod sa imong
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong ngaong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang ingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung kaluoy. Apan mulihok ra ni nato kung kita sa maluoy sa atong isig ka makasasala o kamaogitang muangkon sa atong sala. Dili magpakaaron ingnon. Salamat sa maluluyo natong mga igsuon nga nagsigig palit natong slots ang atong update sa atong grace nga slot or God's reward and complete elation. Niabot nag 76,727 ka slots ang atong halin, na apay 623,273 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Naani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 243 na sad ka 70 slot challenge ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, mao ni ang atong gamiton sa atong ongoing dinhing mga projects. Niabot nag 44,666
slots ang atong halin, nya napay 55,334 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200 per challenge. 102 na sad ka challenges ang atong nadawat. Sa atong sa finance, sa atong treasurer nga tig-compute ani kaning atong DPR, butangi unya ninyo pila nay atong na spend, pila nay atong nakuha aron kay bawo tag pilay nahibilin. Pero as of yesterday, ang atong total na nga nadawat sa atong DPR or Divine Powerful Response para ni sa mga earthquake victims niabot nag 13,197 ka slots tag 100 pesos per slot. Naka-distribute na tag mga around 1 million worth sa goods and cash na atong gi-distribute to 16 parishes diha sa norte. Ato lang gisentro sa mga parokya aron nga sila na lang sa imo distribute sa ilang mga parishioners kay mas nasayod man sila kung kinsa gidtong mga lugar sa ilang parokya nga wa kayo iniadto nga mga kuan kaning ayud ang namang hinabang ba sila man maoy mo penetrate gyud ngadto sa kinasuokan mo nang didto nato gi-address sa parokya nya mo round to pata kung makatigom tag ubay-ubay na sad mo round to na sad ta sa pagpanghatag. So, ato lang yan yung computan o pilay atong na-spend na sa DPR. Nya pila na say available nato na cash for second round of helping. O unsaon sa nato paghatag. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Karon mangutana na sa nang uban. Unsa man ang slot? Mauna siya. Ang slot is donation para sa simbahan. Gitawag na itong minimum donation. Sa pagkakaroon, tulo ka buk atong slots, tag 100 pesos sa ato pa, o mo donate ka, minimum of 300 pesos sa tulo ka slot. O usara ka slot imong donitan, usara ka klase sa project, 100 pesos. Nya unsa may atong nahimo, kung mo palitag slot, sa word nga slot, naa na ang S, sacrifice, ang L, love, ang O, offering, unya ang T, treasures. Mo na atong nahimo in the eyes of God. Mo nang makaluwas gining pagpalit og slot. Unya, unsaon man pagpalit? Una diha sa tong opisina, palit mo diha or madomingo ni atay mga lamisa palibot ani atong simbahan, maligyag slots ngadto sa mga kapilya panahon sa atong misa. Na asay slots dito nya pangayo lang gid mo resibo natay resibo anang para sa slot unya kaning pwede sad inyong ipadala sa atong GCash kaning atong GCash tanawa lang sa atong screen unya ipadala pod sa atong bank accounts nam sa tay mga bank accounts nya kanilang gisunda kanina sa atong screen og labaw sa tanan sa atong kwarta padala. Bisag asa nga kwarta padala, labi na sa ako nga ninyo ipadala, or bisan kinsangan dinhi, mao man itong official name, kani atong gipakita, mausad na inyong sundon sa kwarta padala. Sige, salamat kayo, kay padayon lang kita ni. Hinay, basta kanunay, mutulin kita, na agit tayo makabot, no? Kita na mo diri loyo na to. Li niya mo dito, sa di pa mo mga matay. Dako na kay tan-awon sa una mura man tog lasang karon dong ato nya ning ipadrone dong kay ato ipakita karong Domingo ang present na nga naong before and after katong pag-abot na mo diri do na mi drone dinhi ana nya karon sa atong pagsigig hinay-hinay preparar ko ana nakita na sad nato ang mga developments ginagmay ra gud pero nindot naman siya. Nya ang atong sementeryo, welcome na ang mamalit og suga para pasuga. Dili mamalit day magpasuga sa inyong mga sa lubong sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Kung sa may gusto ninyo, kamoy mo pasuga o kamoy sugan?
tubag ko na be. Kamoy mo pasuga o kamoy sugan. Ang atong mga ang atong mga nangamatay nispento silag kwarta kahago para ta mabuhi. Kitang mga nagkuan karon nag-enjoy sa ilang kahago. Ang ato lang sang gamayng sukli nila ang pag-ampo niya. Kanang pagpasuga, usa na kapaagis pag-ampo. Niya mo spend tagamay 400 pesos para pasuga. Dako na kay na og value kay ning sakripisyo ta. 3 days na tong sugan ang ilang lubong, pasabot nagsigi tag-ampo nga ang kahayag nga way pagkapalong mudanag unta sa inyong kinabuhi hangtod sa kahangturan. Mo na gisigi na tog ampo 24 hours for 3 days. October 31, November 1 ug November 2. Mo na ayaw mo kaikog og spend og 400 pesos para makasigi mo og ampo og pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo ug ang kahayag nga way pagkapalong mudanag unta kaniya hangtod sa kahangturan. Mo na atong isigi og meaning anang pagpasuga. Mo nang ayaw pangupya diri skilid nga nitso saan na naman ay suga madanagan ra man sa ring ako. Lahi sa nang imo, lahi sa tong iya. Ana ha. Ang atong deadline sa pagpasuga karong sa pagbayad sa pagpasuga October 30. Diha lang sa atong opisina niya basin og mga few days before sa October 30 do na nasad-tay mga lamisa dihas gawas. Magbutang lang tingit tag lamisa dihas gawas para sa pagkuan accommodate labi na Domingo karong umabot Domingo atong butangag mga lamisa sa diha idungan nato sa mga slots aron dili na sila maglinya didto daghan kay linyahanan. October 29, doon na tayo Parade of Saints. Doon na mga representative sa mga kapilya na mag-look-alike saints. Instead nga maghimo taanang sa to na Halloween figures nga mga kalabira, mga kwaknit, mga inana. Ang atong ipakita kay All Saints Day manggid ang sentro diha, All Saints Day. Mga santos ang atong parade niya inig. Mutuyok ta sa atong teritoryo, sa atong parokya, nya iniguli dinhi magmisa ta sa alas 6 nga misa. Nya atong tan-aw ng atong mga saints mo paso-paso sila diri inig humas misa. Tan-aw na to kinsay masyawan o nila nga saint. Di ba ang ilang naong labi nakaila kang kawatan kay na nya nag San Agustin. Nagsulubag San Agustin ba nya inyo nang siling ang naong sa kawatan mo may nag San Agustin. Sagdi lang, basta look-alike saints naman. No, ana ha? Sige, manindog na ta. Uy, ang sweet notes di ay, no? Iampo na to nga magmalampuson. Karong Domingo tingali, basig musugod na tag-announce sa pag-unsaon pagpamalit sa mga tickets sa sweet notes. December 14 ang atong target date or schedule date sa fundraising concert sa sweet notes dinhi sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.